The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 4:20-22, My son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Psalm 147:5, Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. 1 Peter 3:8-11, Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another. Love as brothers. Be tender-hearted. Be courteous, not returning evil for evil or reviling for reviling, but on the contrary, blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. Let him turn away from evil and do good. Let him seek peace and pursue it. Proverbs 19:18, Chasten your son while there is hope, and do not set your heart on his destruction. Proverbs 10:12-13, Hatred stirs up strife, but love covers all sins. Wisdom is found on the lips of him who has understanding, but the rod is for the back of him who is devoid of understanding. Proverbs 12:1-3, Whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. A good man obtains favor from the Lord, but a man of wicked intentions he will condemn. A man is not established by wickedness, but the root of the righteous cannot be moved. Before we start our Bible study, nga daw kinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsakalag kung nanabay mga sala nga atong nabuhat ni nga dawa. Kining maong mga sala, kundi nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios gamahan, kini mahimo lamang babag og makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong tumanon ang mando sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao lamang ka na ang bugtong pagi nga ang tao maluwas. Pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Musa sa hidom maganpo ta agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nininglayan sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Salamat
nining kinabuhi nga imo pangilugwayan, kini tibailhan nga nagapadayon pa sa paglihok ang imong plano sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagis pagtudlo kanang sa balang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, welcome na usab. Niya na kita magadupot nining atong tunanan how to be a victor rather than to be a victim in life. Okay, now, kagahapon naghisgot kita nining pipila ka mga puntos doktrina may tungod sa kaluwasan gihapon. Kung ang atong Ginoong Hesukristo misulti ngadto kang Judas nga Iscariote ang iyang tinunan nga mibudhi kaniya. Misultis Ginoong Hesukristo kang Judas. Judas, maayo pa untaw, wa na lang ka mataw. It is better off for you to have never been born. Kung atong gipa tinaw kanimo nga kining pagkasultihan Ginoong Hesukristo ngadto ni Judas, mao po kini ang isulti sa Dios ngadto sa tanan nga mga dili magtotoo. Better off for unbelievers to have never been born. So ang usa ka tawo nga mosalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, iyang gipakabaghakon ang Dios. Is actually making God a liar. A person who rejects Christ is resisting God's will. Ang tao nga mosalikway kang Kristo, nahimo siyang labing mapintas nga kaaway siyang kaugalingon. He turns to be his own worst enemy. Unbelievers are eternal losers, naibaw na ta. Dayon na silang pagkapildiro. Ugwa sila ay pangatarungan, wala sila ay ingnon ta pangulipas. Nga moingon sila, wa magkukaila sa Dios kay wa may nagtugan kanako. Busa, dili ko angay nga itambog dito sa linaw sa kalayo. Apan mao lagi na may pagpatinaw niya kining tawo nga nagsulti niya na di sa Roma 1:18-20 pabasahan ni siya niya na kung hibalag kag tawo nga moingon niya na then pabasaha siya niya ng particular verses Romans 1:18-20 og nabot pa ang kamatuoran mao kini. Ang tanang pagsalikway sa kamatuoran usa kini ka pagka-arrogante. All rejections of truth is arrogance. Og ato kang giingnan nga ang Dios nagaandam na siya og kanang plano sa paglubong sa mga di magtotoo. Ug gipangutana pug kanako kagahapon og what is the worst conceivable way to die? Unya daghan mo mga tubag na uban nga may to die of cancer or of kanang grabe nga aksidente o sa COVID-19 daghan mga tubag dili usara ang hustong tubag. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. Nga naman, tungod kay kinapaitan, kinagrabihan, kinangilngigan, kanang kaugmaon yan ang di magtotoo. Mao na kinapaitan nga matang sa pagkamatay. Ang pagkamatay nga di magtotoo. Og klaro man kayo ang pulong sa Dios nagaingon siya nga nagatuo sa anak makabaton og kinabuhi
apan siya nga di mutuo sa anak, di makabaton o kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Juan 3:36. Busa samtang dili pa ulahi, mo na ang tugon sa Dios kanimong di magtutuo. Tungo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Now, human ang tao maka-angkon o kaluwasan, pinagi lamang siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, then, siya nga magtutuo na karon ni Ginoong Kristo, gipakasama siya sa usa ka tawo nga midiborsyo sa una niyang bana. Unsa man gyud ang una niyang bana? Ato lang gikaamgid. Ang iyang una niyang bana mao ang iyang kinaiyang makasasala. His old sin nature. Og karon, it is Christ who is his new husband. Okay? Mao na atong gikaamgid. Ang unang bana niya, ang iyang kinaiyang makasasala. Okay? O iyaning gidiborsyohan sa diha nga mituo siya kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. So, ang iyang bagong bana, mao si Ginoong Kristo. So, ang usa ka magtutuo, human siya mo dawat sa kaluwasan, pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, siya nagaambit sa kamatayon, sa paglubong, sa pagkabanhaw, sa pagsaka sa langit, o paglingkod sa tuong kamot ni Ginoong Kristo. He is partaking. Ani-ani nga itong gipangisgutan. Please understand this point of doctrine. Nga ang pagka-espiritual, lahi kini gikan sa pagkamoral. Okay? Kaya daghan mga magtutuo gyapon nga nagkalibog niini. Spirituality is different from morality. Now, unsa man ang moralidad? Ang moralidad alang ni sa both believers and unbelievers. Ang moralidad. Samtang ang pagka-espiritual alang lamang kinis mga matuod nga mga magtutuo lamang. It's for true believers only. Now, there are actually two kinds of spirituality sa usa ka magtutuo. Duha. Ang una nini ang gitawag og true spirituality. Unsa man true spirituality? Well, this is only by means of the control of God the Holy Spirit. Mao na tinuod nga pagka-espiritual. Sa diha nga ikaw dumala sa Dios Espiritu Santo. Apan na ikaduha, mao ning mini nga pagka-espiritual, pseudo-spirituality. Unsa man ni? Well, bisag unsang matang sa bini nga pagka-espiritual, which is apart from the control of the Holy Spirit. You see? So, kung ano sa ka magtutuwa, dumalahi o madumalahi sa balang Espiritu Santo, not being controlled, then that is false spirituality. So, ang balikon, true spirituality, kini only by means sa pagdumala sa Espiritu Santo sa usa ka magtutuo. Apan ang mini nga pagka-espiritual, pseudo-spirituality, any kind sa mga mini nga pagka-espiritual which is apart nga walay labot sa pagdumala sa Espiritu Santo. Now, ang usa ka di magtutuo mga makadungog sa mga balita sa kaluwasan, the truth of salvation. Apan mo sa likway, sa pagtuo niini, ipagkasama siya sa kairo nga kanang giingon ka na 2 Peter 2:22,
is likened to a dog that returns to its own vomit. Mura bag yung yung isukaw niya, yung tunlo na pod. You see? Ang labing tinuod. Ang mga di magtotoo, mauni kinagrabihan, pagkamiserable, way pagkalipay, nagkaguliyang ang ilang mga pangunahuna. Kini mo ni mga matang sa mga tao, nining kalibutan na. They are the most miserable, the most unhappy, and the most confused people in the world. Ang grabe pag yun, kining mga di magtotoo. Wa sila muangay silang kaugalingon. They hate themselves because they have a very low self-esteem. So, wa sila gana sa kinabuhi. Kay kini kung sila mga di magtotoo, wa man sila katakos sa pagkinabuhi. Wala. Ug may hinungdan nga nagausik-usik ra lagi sila sa ilang panahon, sa ilang kaakuhan, ug sa ilang mga kahigayunan unta sa kinabuhi. They have miserably reached sa gitawag og their point of no return, PNR. Apan sa laing bahin, ang mga magtotoo, mao kini sila ang manununod sa Dios and the joint ears of Christ. Na, ang tanang mga magtotoo, dayon na nga mga mananaog tungod kay na naman sila personal nga relasyon ngadto sa Dios ni ining universo. Forever. Or pinaagi lamang sa ilang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Mao nang nakaangkon sila personal nga relasyon sa Dios. You see? Oh, by the way, kining mga magtotoo-tuod, gitandi kini sila sa mga kanang sheeps, mga karniro. Okay. Kinsa man ang magbalantay sa karniro kung bahin na sa Biblia. Si Ginoong Jesucristo, right? O kitang mga magtotoo, mga karniro. Gipaka-amgid kitang mga karniro. Naman sa Salmo 23, versikulo 1, nga nag-ingon, "The Lord is my shepherd." Ang Ginoo mo ay magbalantay kanako. Now, ang corrected translation yun ni the Lord is the one who is shepherding me. The Lord is the one shepherding me. Mo ni corrected translation diha. Na mga prinsipyo nga akong ihatag nimo, okay? Are you ready? Sa imong notebook baron o sa imong iPad, andama. Point number 1. Bahin kini sa the Lord is my shepherd. Ang punto numero 1. This implies by analogy, agi og kaamgid, nga kitang mga magtotoo, mga karniro. Ug niining maong kaamgid, ang tanang mga magtotoo are analogous to sheep, comparable to sheep. Point number 1 kana. Point number 2. Ang mga karniro, way mahimo silang kaugalingon o nagaagad lamang sila sa ilang magbalantay, the shepherd. Point number 3. Tungod kay ang mga karniro wa may mahimo silang kaugalingon, so ang magbalantay sa karniro magasangkap, magapanalipod, magapreserbar, o magapauswag nila. So, mo kini ang tulumanon nga buluhaton sa magbalantay sa karniro. He provides, He protects, He preserves, and He prospers. Point number 4.
There are 7 areas of sheep helplessness. 7 ka mga dapit nga diin ang mga karniro way mahimos ilang kaugalingon. Now, each area is analogous to our helplessness as believers in the Lord Jesus Christ. Okay? Now, na sub-point number 1. Una sa tanan, ang karniro, ang usa ka karniro, dili kanang giya sa iyang kaugalingon. He cannot guide itself. Kay, mo bitaw to sa higala nag-ingon nga, kining mga karniro kuno, gipakasama sila og mga bayi nga maniho diha sa dakong syudad, unya di na sila magkatuod, hain na sila. Muna giingon sa akong amigo. Now, kung bahin na og iring, a cat, even a cat, apan most of all, a dog, ang iro, kini sila gitawag og built-in system. Okay? It has a built-in gyro. It knows where it is at all times. May bawa na siya. Hain naman siya. Tinod. Mahimo ka imong i-blindfold ng usa ka iro. O niya, imong i-drive ni siya out of your place. And, ibaw ka, it will still find its way back home. Magkatuod na siya. Pag uli sa inyong dapit. Ang panahon sa karniro has absolutely no sense of direction. Wala. Wala siya sense of direction. Di na siya makatuod. Ay na siya. So, ang karniro, mahimong mawa diya sa iyang, it can get lost in its own meadow. You see? Busa, ang usa ka karniro, kinahanglan kinigiyahan, bantayan sa magbalantay sa karniro by the shepherd. Now, okay, na isang point number 2. Ikaduhang bahin ini. A sheep cannot clean itself. Dili makalimpyo siyang kaugalingon. Nakadiparar ka ba? Nakalinggat ka ba? If you go to see sheep sa mga rancho, okay, ranches, they always stink, baho, manimaho ni sila. Well, tungod ni, kay di malagi sila makalimpyo silang kaugalingon. Maunang manimaho na sila. Apan, take a dog, sa kairo. A dog can clean itself in many ways. Huwag ka bang makaalinggat niya na? Ang mga iro, sa diha nga manglimpyo silang kaugalingon, unsa man, they just roll mo ligid lang na sila diha sa kanang diha sa grass. Diha sa kanang unsa bay grass sa Binisaya. Diha sa sagbot, okay. So kini sila magligid-ligid diha sa sagbot, agi o panglimpyo silang kaugalingon. O ganya, ilang tilaan ng ilang kaugalingon. You see? They lick themselves. O human sila magkakaon, atagan ni mo pagkaon, what they like to do, maglukso-lukso pa na sila diha sa imong katre tingali niya. Ilang limpyuhan ng ilang ba on the bed sheets, diha sa bedspread, di ba? I mean, this is the picture sa usa ka iro. Unya, unsa sunod? They wipe their mouth on one side, then down the other. So they seem to talk while they do it. Nakakita ka ba niya ng mga iro? Now,
you will never find a sheep nga magabuhat niya na, nagibuhat si iro. So the only way that a sheep can ever be clean, kinahanglan, limpyuhan siya sa magbalantay sa karnero. Ang magbalantay sa karnero, may mulimpyo nila. Kunya paminaw, kini gikam ni nato sa rebound, adjustment to the justice of God. Kita nimo? We are cleansed from sin by the work of Christ on the cross. Mao na gitawag og judicial imputation. Diha whereby our sins were imputed to Christ and gihukman. So, igo lang tang mohingalan sa atong mga sala, atong angkunon, admitihon, cite those sins and sa pasayloon ta, uncleansed from all unrighteousness. 1 John 1:9. Kaya ang Diyos matinuman nun. God is just to do this very thing. So again, kini gikaamgid nato sa rebound adjustment to the justice of God. So, timan ina. Karon mo to subpoint number 3. Ikato na niya, ang karnero, way mahimo siyang kaugalingon kung maangol ba ni siya o masakitan o masamad ba ron. Now, okay, you take a dog, bisan ka ni iring, it will lick its wounds instinctively, di ba? Ilala ng tilaan ng ilang sama doon sa bunog. A dog seems to know that the saliva, ang ilang laway, na ay therapeutic benefit. You see? Kita niyo mo? Apan ang kanang nabunog o nasakitan o nasamad nga karniro, why mahimo siyang kaugalingon? Will do nothing. It will just lie down and die. Muna ang diferensya. Unless it is tended by the shepherd. Muna. Subpoint number 3. So, adto tas subpoint number 4. Ang karnero is defenseless. Dili makapanalipod siyang kaugalingon. Kasagaran na bang mga hayop, no? Na sila some kind of provision for defense. Ang ilang ngipon, ang ilang kanang kuko, the claw, ang ilang jaw muscles, ilang papangig, sama na yung pitbull. You see? Mao na ilang daganan sa mga pitbull ang ilang jaw muscles. Kasagaran mga hayop, okay? The pit bull has phenomenal jaw muscles. Now, unsa man, kini sila mulihok in a way to protect their own throat. Panalipdan nilang ilang kaugalingong kanang ilang liog, you see? Ilang kanang lalamunan sa Tagalog, okay? They move in a way to protect their own throat while attacking. Samtang sila mo atake sa lain nga kanang liog sa usa ka iro, laing iro. Also, ang kapaspason is a great help to other animals, and that is a protection. Muna ilang pagpanalipod. Ang ilang ability to camouflage, ignonta. Ability to camouflage o sa pagproteher o pagpanalipod silang kaugalingon, pagtago sa ilang may nungdanong dapit sa ilang lawas. But the only protection sa usa ka karniro, maura yun ang magbalantay sa karniro. Nakita ni mo? Wa sila'y panalipod silang kaugalingon. Wala.
Dili sila kahimo sa panalipod silang kaugalingon. And this is again kanang analogous gipaki kaamgid nato kini to the fact nga once you believe in Jesus Christ, ang imong seguridad, ang imong panalipod anaa diha sa mga kamot sa atong Ginoo. Kita nimo? Now, subpoint number 5. Ang usa ka karniro dili makapangita og pagkaon o tubig alang sa iyang kaugalingon, no? Sagad ra yung mga kanang mga hayop they can smell food. Dali ra silang simhot o maka-detect sila nga naay tubig. Hibaw ka man yan, kasagaran nga mga hayop can smell food and detect water. Apan ang karniro, mag-agad lang yun siya sa magbalante sa karniro. Asa siya dada nga kanang sibsibanan o asa sila makainom og tubig, you see. Now, subpoint number 6. Ang usa ka karniro, dali na ni siyang mahadlok, mo panik, matarantar, dali ra. Now, in the time of Psalm 23, sa dihang kinigisuwat, ang karniro would calm his sheep down. No, not karniro. Ang magbalantay sa karniro would calm his sheep na iya bang ipakalma by way of singing. Iyang awitan o alawiton ngadto kanila. Iya bang awitan, iyang kantahan. Kaya ang iyang tingog or by the use of a musical instrument, makatabang nila. Unsa man gibuhat ni David? Mao to iyang gibuhat. Mukanta siya aron sa pagkalma ni ining maong mga karniro. Mao na nitong panahon sa pagsuwat sa Salmo 23. So ang mga karniro dali ra silang mahadlok, matarantar. See? Subpoint number 7. Sa diha nga karniro magka-produce o kanang lana baning wool, ang sabay Binisaya o wool. Anyway, the wool, kana bang ilang panit nga ikwaon bitaw na, tangtangon na. Okay? The sheep produces wool. The wool does not belong to the sheep. Na dili na iya, it belongs to the shepherd. Adto na niya sa magbalantay sa karniro. Kay the shepherd owns the wool. Mao na itag iya. Now, God owns the production of the believer since He provides it as a part of logistical grace. Ingon man, maturity adjustment to the justice of God. Now, ang corrected translation ni Salmo 23 mo kini, the Lord is the one shepherding me. Og sa Grigong pulong, sa lingwahe nila, sa Grigo, gibutang na nila at what is called linear action sart, nga nagkahulugan og always shepherding me. Muna ibot pasabot. Meanwhile, ang usa ka magtutuo, kinahanglang maghinumdum o magpahindumdum kanunay siyang kaugalingon sa gahom sa pulong sa Dios. A believer must always remind himself of the power of the Word of God. Kaya ang pulong sa Dios maong Bible doctrine. Sa may gisulti Salmo 119, versikulo 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Now, of course, Salmo 19:10 nagaingon, ang pulong sa Dios is much to be desired than gold. Kung nangandoy ka mga bulawan, labaw pa ang pulong sa Dios sa bulawan. Ang pulong sa Dios mao ang espiritualong oxygen sa matag magtotoo. Alang nga mao'y iginhawa pasod o ginhawa pagawas sa magtotoo. For every believer to breathe in and breathe out. O gawas pa ang pulong sa Diyos, mao'y huna-una ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Ang pulong sa Diyos mao'y kalanon sa kalag sa magtotoo. This is the food for every believer's soul. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. The world in which we live, kining kalibutan na gipuy-an karon, is called in the Word of God as Cosmos Diabolicos, the devil's world. No ni, description kini sa itong gipuy-an karon. And it is a dark world, ngit-ngit. Tungod kaya mga sistema ni are of the devil. Iya ang Satanas. As such, believers need a light. Nanginahanglan siya og suga, iwag, with which to brighten up his way, aron magaiwag sa iyang alagianan. So, dili sila magkaap-kaap, matumba. You see? Og si Ginoo Kristo ra mao'y bugtong suga nining kalibutan na. Kita mga magtotoo are supposed to be the reflector ni Ginoo Kristo suga. We are supposed to be the reflectors of Christ's light. Unsaon? Pinagi ni atong ginabuhat adlaw-adlaw pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Numdum ka sa Operation SLBA, study, learn, believe, apply. So, mo ni, pagi nga ron kita magmatinud-anon o mahimong mga tinuod nga reflector sa suga ni Ginoo Kristo by studying God's Word every day. O ipa-sil-sil gayod sa atong huna-huna ang mga pulong sa Dios o gamiton kaninato to every circumstance in life. Kay kining kalibutan in which we live and its systems are decaying, rotting, nagkaguba, kanang dunot, nagkabaho. And we believers are supposed to be the preservers. Kita ay may preservative unta ni ining kadunot na, nagkalata ang kalibutan. Unsaon? By being the salt of the earth. Unsaon man nimo pagka kanang asin sa kalibutan. Pinagi siyang pagtubo espirituhanon. Of course, using the Word of God. Besides, ang tumong sa matag magtotoo is spiritual maturity. Mao ni atong gibuhat na adlaw aron kita makakabot gyud sa atong tumong. Kay kung wala tayo pag-uswag, wala tayo pag-advance sa atong spiritual life, wala. Nothing will happen. We are going nowhere in our spiritual life. Wala. Parihara yun ta dili magtotoo. You see, kaya mo matay capacity for life. Kita ni mo. Mo bito ning akong gihatag ni mong ihimplo. Capacity for life. Kung pong balik ko ning maong kaamgid. Capacity for life. Katakos sa pagkinabuhi. Ang mga batang gagmay, butang ta 5 anyos. Okay? Hatagi ko no naglabihang nindutang auto. Mercedes-Benz o kanang BMW
o unsa diha Mustang, Cadillac, o unsa may kinanidutan nga mga sakyanan, atagi ng mataa. Na ba siya capacity? Na ba siya katakos? Mo enjoy ba siya niya na? Nili. Wa siya katakos. Sa man niya pag-enjoy? Amo to ang ihemplo ni mo tingali mo enjoy na siya, magkuha na siya kanang kahoy, ipuspos ni ng autoha, iyang buko ng sabi no kung saan gubo niya, tingali mora na iyang pagka-enjoy. Wa man siya capacity. Ato ni gitandi usa ka magtutuo nga way pagtuon sa pulong sa Dios, nga unsa man niya pagkamot ng capacity, nga wa man siya magatuon sa instruction manual sa Dios. Ang pulong sa Dios instruction manual nga aron makakinabuhi nga na siya enjoyable life, magmadinaugon siya inay nga pildiro na mao ni atong uluhan, how to be a victor rather than to be a victim in life. Na mao na kay ang way pagtuon sa pulong sa Dios, usa ka magtutuo kini siya nga samaras dili magtutuo. Although sa tinuod magtutuo siya, iyang gituoan sa Ginoong Kristo nga iyang manluluwas. Apan wa man siya magtuon sa pulong sa Dios, wa naman siya musunod sa ikaduhang mando sa pulong sa Dios, 2 Peter 3:18, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Wa naman. So, wa magtubo, sama ra siya sa iyang pagkinabuhi, sama ra dili magtotoo. Why capacity? No capacity for life, for love, for blessings. Wala. O wa man siya mga binuhatan nga Diyos nun, therefore wa siya ganti dito sa eternidad. Okay? At tingaling uban mo ingon lang, sige na lang, basta lang langit. Uy, that is the sinultihan na usa ka tao nga defeatist, manibot pasabot, pildiro. So ato ni ipadayon ugma, ayaw sipyat sa pagsunod sa sumpay ni atong gisgutan, idaghan patang mga punto dinhi, magampo ta. Ama na mong langit nun, nagpasalamat kay kanimo sa imong grasya. Grasya man nga mong gipahimuslan nimong kamatuoran. Inaot nga kini masilsil, kung mutuhop gayud nining among galamhan sa among kalag. Kay mora man kining mga butang nga among mada, inigbiya na mo ning kalibutan na, mora among mada. Salamat nining imong kamatuoran o Dios. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Niining among Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.